Hello mga Katoliko, mayang gabi kanyang tanan karon. Yan na sa Nan sa tayo tulumanon karon. Basa na sa ta. Ato na yung ano makibawta sa mga ebanghilyo matag-adlaw mga Katoliko. Kani, akong basahon. Para pizza 25 kani. Karong buwan na sa Mayo. Yung mga agin is yung screen mga Katoliko. Yung sinang share mga Katoliko. Yung sinang like. Share and like mga Katoliko. Eh, basa tayo mga Katoliko. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles, ang komandante buot mutino kun unsa gayud ang sumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo sa pag kasunod adlaw gipatangtang niya ang mga kadina ni Pablo o gipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pari o ang tibuok labaw hukmanan unya gidala niya si Pablo o gipaatubang kanila sa pagkasunod sa pagkasayod ni Pablo na may mga Sadyusyo o mga Parisiyo dito mingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labang hukmanan mga igsoon ako Parisiyo o anak pa gayud sa usa ka Parisiyo ipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhaon ang mga patay sa pagsulti gayud niya niini ang mga Parisiyo o ang mga sa Sadyusyo nagkalalis o nabahin ang pundok kay ang mga Sadyusyo good nag-ingon man nga ang mga patay dili maban dili banhaon o ang walay mga anghel o mga espiritu pan ang mga Parisiyon nagtuo ni ining tanan misamot ang panaglalis o ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod o sakop sa pundok sa mga Parisiyo mitindog o mitutol pag-ayo ang nag-ingon, wala kami nakita buhat nga dautan ni ining tawhana. Tingali may espiritu o anghel nga nagsulti gayud. Aniya, ang panaglalis miinit pag-ayo o tungod niini ang komandante na hadlok na kunis-kunisun sila si Pablo busa gipa kanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo o pagdala kaniya
ngadto sa kwartil. Niya nang pagkagabi ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug ningon aw kahadlok ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako dito sa Roma ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ito mga kuliko ang gingon ni Adri na patiyon din si Pablo na ningon si ayaw kahadlok ingon nga nagsaksi kakanako dito sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako dito sa Roma. Padlokon ito nga man si ang Ginoo tapad niya mo ito ang unang pagbasa ito mga katoliko karita sa Ebanghelyo. Pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miyahat sa langit ug ningon, wala ako magampo alang lamang kanila kundili alang usab ni adtong nituo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako ngan mausa unta sila samahan mausa unta sila dinhi kanato ingon nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang tungod nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw og ako usara. Ako anaa kanila og ikaw ania kanako aron sila mausa gayud og sa ingon nasayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako og nga mahigugma ka kanila ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako og buot ko nga bisan usa ako atoa usab nila aron makikita sila sa akong himaya. Ang himaya nga imong gihatag kanako kay nahigugma kaman kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan nga matarong ang kalibutan wala makaila kanimo apan nakaila ako kanimo og kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako gipaila ko ikaw kanila og kini akong gipadayon akong padayonon pagbuhat aron ma mabatunan sa nila ang imong gugma alang kanako og magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo daigon ikaw Kristo. Hello mga Katoliko, mauto ang Ebanghelyo no, na kinahanglan makaila sa nila kay gipaila man ni Kristo ang Diyos nga amahan. Nakita sa si Kristo nagpaila siya nga gipadala sa amahan ang iyang anak mao si Kristo
Okay. Kinahanglan makaila gyud kita siyang Kristo. Okay, kasagaran gyud sa mga tao karon mas nailhan pa nila ang mga artista. Nasayod sila sa mga kwan. Nitabo sa mga artista. Tabo sila sa mga kinabuhi sa artista. Ilang mga mauyab sa artista, mabana. Ano, may nailhan. Pero sa Ginoo, wa sila makaila. O nakaila, silang nai Ginoo, pero wala mapuyi ang ilang nailhan.